Kulangan ang kinabuhi namo dinhi sa yuta sama sa anino nga lumala. Kapitulo 10 bersikulo 25 dili naton dangon ang batasan sa panagkatigom. Pag-ayo uban kanako sa pagsangyaw sa ebanghelyo uban kay Clemente sa tanang mga katabuhan. Kita nga nagtuo kang Kristo usata sa mga katawhan sa Dios na may mga anghel sumala pa sa Biblia, no? Muna nga dunay ang kalisod sumala pa sa Biblia. Pero kinsay tigpadalipod sa atong kalisod? Ang anghel, no? Si muna gingon ni apostol nga si Pablo. Kasi gisulti diri sa 13 bersikulo 11. No? Sa nasinati naman nato ning atong panahon karon, no? Maumot gyud panahon kay matod pa sa si Miguel ang gamhanang prinsipe. Tig panalipod sa imong katawhan. Mo ni ang katong giitsa ba sa tong leon, langob sa leon, no? Tungod kay wala pagsabot unsay mahitabo. Amen. Pero sa bersikulo 13 unya usay gingon diri, apan ikaw unsay mong ibalo sa Ginoo, no? Amen. Wala na kitang Kristohan no, dili ta makabalo sa Ginoo, no? Sa gugma nga walay katapusan, O Dios Atong Ginoo, isa niya siya sa bisan na siya. kahadlukan sa adlaw Nga tanan dapitan ang adlaw siya ang tanan. Di payon ang Kristohan, bisan dagan alang puso. Malipay ta kung nahitabo na, no? Nga mag-ano. Sa atong pagpangalaga, nagpadayon ta, wala ta nagundang. Kinahanglan ta nga musakripisyo gid ta sumala pa sa balaan nga kasulatan. Maghago ta aron dunay Ecclesiastes 9 bersikulo 5. Ang mga buhi nga sayod na mamatay, wala na'y kasubo, wala na'y paghilak, kasakit, kay mahanap sa akong balaan nga bukid. Amen. Lipayon ko kamo dito sa akong templo. 4 bersikulo 12. Ang kaluwasan makaplagan lamang nakabig na tawag pinaagipod sa mga milagro, no? Tungod kay giayo sa Ginoo, no? Mga tinawag ta sa Ginoo. Klase-klase ang pagtawag nato sa Ginoo. Manong naabot. Unsa yang gibuhat? Basahon ako ang buhat. Kapitulo 20 bersikulo 19. Ingon siya diri,